A day in the life sa usa ka bana nga nangasawag nurse kay nagdahom nga makaling kawas kalisud. Oh my goodness. Another day, another batil na sad. Kumusta na mo diha? Medyo na busy kami ang bayot no. Maong dugay-dugay kayo naka-upload. Nakaunahon ako next year Halloween na lang ka na ako ni-upload no. Kay murag medyo panos naman siguro ni. Nilabay namang Halloween good. Gamarin ni kog inasalan ni no. Dayon nang lampas na lang po dayon ko sa akong kamunggusan. Kay murag medyo labong naman kaayo. Manglakaw ra ba mi? Bisan mo niya nagbalik na mo. Mura na ni full grown nga humay. Naana po tayo gisahon na ni. Kalame! So mo to, alas 5 kadlawon ganahinay na kung plastaran niyo mga bagahe no. Full pack ra ba kayo? Murag asa mo adto bayet ga practice na unsaon. Basin di ay po ni naguli nato sa atong yutang natawhan at least wito na ta mo plastar sa atong mga malita. Nice. Kay all set naman dayon kumpleto na ang dalon nun, automatic ganahinay na lang po dayon mi. Dayon syempre nihapit na lang po dayon mi patubil no. Kay basin unyag magtulon mi tunga-tungas dalan ani nagmahutdan og gasolina. Tuara ga beautiful eyes na. Medyo layo-layo di ang mong biyahe no. Mga 3 hours and 3 days pod. Mao na nagsayo-sayo ra pod mi kay para taas-taas ra pod ang mga agi dito dapit sa mga tuan ba. Mao ra gini nakalami sa mga dalan diri no. Samot nag-interstate straight na hawan pa kayo. Mao nang lami ra gyud pod kayo magbiyahe-biyahe diri dapita no. Kani day sa muang adtuan yes family friend amo ni dayon taga Muar rapod balik classmate ni sa akong amo suka pa kinder taman high school. Sila ra gyud taon ang duolog mayano-yano na moglaag sa mot nagbatiyo nagkakamingaw sa among lugar. Mao nang gasige ra in taon balik-balik silang balay. Naday ko ipakita ninyo yets no kanang raw kay nga scene sa falls sa ilang backyard ba. Lami kay maghanghangad sa kabuntagon dayon kape ba. Ah kalame. Wow. Mga ingani ka simple nga matamasa nimo sa kabuntagon wala na kay lain maingon ba kundi salamat Lord. So wala na ilangan bayad gasugba na lang po ko dayon og ginasal para makapaniud to na lang po dayon mi. Lisod na kayo mga bitok na to ani magwilgaw niya mangita nag-asa nga yuda. Unya kay mintras gasugba ko kitaman ko nga nanulong og basketball girespektaran na lang po nako. May man og dili ta varsity sa una. Gipakitaan dayon og mga movements oy. So moto ni uli nagluhaan ng kontra. Kay easy game naman kay atong basketball game. Mo nag-celebrate na lang po mi dayon sa akong amigo. Gipalitan na lang po dayon ako kulapo pawala sa abog sa tilaog ug ano sa pagsugba ba. Kalame! Kani akong amigo yets paluki ray ate kani pero banggiitang negosyante ni sa mong lugar. Hastang biliba kayo nakuha ni niya kay humble ra gyapon kayo. Kana bitaw tinud-anay na pagka-amigo ba. Basi nakaingon mo nga arang inita dayon gamamam ha. Sakto ra kayong timpla na bayet. Kaya ang kabugnaw murag medyo ni sok-sok na sa kabukogan ana. So mo to nangaon lang po dayon mi. Wala na ako ka video bayet kay nagapanglimutan na agis kagutom. Pag humana mo pangaon, nagpahilis na lang po dayon mi, no? Dayon nakarealize ko yung nagkahilis sa akong kinaon, gutomon na po mi. Dayon mukaon, dayon magpahilis, dayon gutomon, mukaon, pahilis. Naunsa naman taon palabangi! Oh my God! Oh my God! It almost hit our car! Bitaw gadula na lang po mi dayon sa mga bagtos, no? Dayon di na ta mabalaka kay plastic and rubber naman na. Mao di na kayo ta mag-goal kung makaigot ang pintana. Lahi po ako ba, importante jud kayo ang presensya nimo ngadto sa imong anak, no? Kay maski dili man gali everyday pero makita nimo sa ilaha nga malingaw og nalipay gid sila. 4 You're a popcorn now. 42. Say hi. Hello! Kaya mong costume tigay na Kuya King. Special ops. And Kuya Vince is milk and kiki. And Hi. He's a Bro. robber. rubber. Killer. Korean killer. Korean killer. Sabi. Korean killer. This one is a buntis. Buntis in the mix. Kay ni action na magabi, automatic, abante na sa mga tirador kindi. Isanasa pa ng suluka, basta libre, makitaan mi ninyo first sa linya. Sa kadagang kindi na natigaw na mo, agi lang sa trick or treat, pwede na magtukod ang bayot og sari-sari store. Kung kinsa man galiganahan og kindi og chocolate dira, magpa-pre-order ko daan pa next year Halloween, trick or treat na pod. Rabiets, balay pa ni. Balo ba mo nga naabot na ang mga fans nato diring dapita? What's up? Hi! Halloween! Grabiha, balay pa ni. Mani balay? Okay. Pila may gasto ano eh. I'm not going there. Hi ate. I'm not going. Why? Si Ira. Let's go. Over here. Oh my goodness. Oh! Oh my goodness. That's so scary. Let's go together. Oh
my goodness. Mr. Clown. Daddy, we already go. Oh my goodness. Go, Aaron. Daddy, we already go. Okay, yeah. But Daddy, we already go. It's okay, it's okay. And again, I'm not gonna get you. Ah, gabi ha, uy. Go. Hi. So scary. Since one poisonous touch from me. Nawinda ko silang decoration bayet, makapordoy. Anak kong amigo, yearly nila na ginahimo ang scary house niya lalay pag daw decoration every year. Kunya hunahunahon ni mo free for the public pag yun. Wala lang, share lang na ako. Basta hindi ganahan mo, makabalo. Sam, you want to be on this side? Oh yeah, sparks are going that way. Duh. Well, that's following you. Really? Come on, get over here. Da, kasabaan lagi akong amo, kabalos ragyod ko. Hinaot na lingaw ra mo no nga napisinati na ako ang glimpse kung unsa ang Halloween trick or treat during dapita. Kaya ako sa ongsa pelikula ra gyud po na ako ni makita sa una. Sa kalayo sa binagtas, wala gyud namo na kumpleto tanang balay no, mga 4 blocks ra gyud bitaman. Di makaya ba yet, dako kayang subdivision ang pamaol pagkabuntag panabangi. Sumato pag uli, gitapos na po namo ang Halloween ug s'mores. Matud pa sa akong bagtos lagi, best Halloween ever lagi daw. Nagpasalamat, ragyo po mi diri may nakaselebrate og Halloween no, at tangi, wa pa mi na human, napay parto. Basta happy kids, happy parents. So mao to, happy Halloween ninyo para next year. Out!